preliminary provision. So in section 1, naa dito ang title, which is ang Cybercrime Prevention Act of 2012. So in section 2, naa tay declaration of policy. Mauni ang pagdeklara sa usa ka polisiya sa mga telecommunication, broadcasting, electronic, o uban pa mahitungod sa mga butang nga naay karabutan sa computer. So sa section 3, mga definition of terms. Number one definition of terms is ang access. Access mao ni ang mga maka-access ka sa usa ka computer, mag-storing sa mga data nga naa sa computer ug uban pa. Ikaduha, ang alteration, kung diin na ay changes nga nahitabo sa mga computer program. Number 3 ay ang communication, kung diin na ay pagpalitan ng mga salita, pareha sa video ug uban pa. Number 4, ang computer, kung diin mauni ang mag-process ug mag-communicate sa mga operasyon. Number 5 is ang computer data, kung diin na ay mga documents ug mga messages nga na-stored sa usa ka computer. Number 6 is ang computer program. Mauni ang usa ka program sa usa ka computer. Ang number 7 is ang computer system. Mauni ang usa ka system or device nga mag-process. So ang number 8 is ang without right. Mauning magkuha or wala kay katungod sa usa ka devices nga magsulod ka dito or mag-access ka dito. Ang number 9 is cyber. Mauni ang usa ka network nga dito mag-communicate. Number 10 is ang critical infrastructure. Mauni ang usa ka gyapon ka computer system na ay mga computer programs o uban pa. Number 11 is ang cybersecurity. Mauni ang naay mga seguridad sa usa ka computer para mahatagan og actions og mga practices. Number 12 is ang database. Mauni ang mga impormasyon nga naay mga facts sa usa ka computer system. Number 13 is ang interception. Mauni ang mga komunikasyon, mag-record ug mag-monitor. Ang number 14 is service. Mauni ang usa ka system nga ginagamit. Number 15 is ang subscribers information. Mauni ang mga impormasyon sa usa ka computer data subscribers. Number 16 atay traffic data. Mauni ang computer data including ang communication. So chapter 2 we have punishable acts. So in section 4 na ay cybercrime offenses. Number 1 cybercrime offense is ang illegal access. Mauni ang usa ka cybercrime offenses nga diin nag-access ka sa usa ka computer nga wala kay katungod. Number 2 cybercrime offenses is ang illegal interception. Mauni ang paggamit sa usa ka technical nga walay katungod gihapon. Ang number 3 is ang system data interference. Mauni ang pagguba or pag-delete or pagkuha sa mga data sa usa ka computer. Ang number 4 is ang system interference. Mauni ang pag-utro sa usa ka system. Ang number 5 misuse of devices. Mauni ang pagsayop or dili mao nga paggamit sa usa ka device. Number 6 we have cyber squatting. Mauni ang pagguba sa reputasyon or mga lain nga mga binuhatan sa usa ka tao dito sa internet or pag-awat sa pangalan or uban pa nga mga cyber squatting. So, in section 5, we have other offenses. Mga uban nga nabuhat
bahin sa computer. Number 1, naa dito ang aiding or abetting in the commission of cybercrime. Mauni nga ang pasabot is bisan kinsa ang mag-abets or mag-aid sa usa ka offense is liable siya kung nakakommit siya dani nga offenses. Number 2 is ang attempt in the commission of cybercrime. Kung asa bisan kinsa ang naay intensyon nga mag-attempt og buhat sa bisan unsa nga sala nga naa sulod danhi sa balaod, mahiled siya nga liable. So, ang chapter 2, ang section 6 is ang example niya, ang uban example niya isang computer-related identity theft. So, muna siya ang mga musulod na ni ang plagiarism sa nga pagkuha sa information nga dili imuha to nga information or dili to ay imuha nga document imong gikuha. So, ang other example is ang libel. Ang libel is ang dito nga pagpakaulaw sa usa ka tawo sa iyahang reputasyon. Muna siya ang gitawag nga libel isang pag-istorya or paghatag sa kadautan, sa paghatag sa daot nga Section 7 is ang liability under other laws. So kani siya is mao ni siya ang mga uban nga mga balaod nga gina-prosecute under dani nga act. So gi-amend siya sa revised penal code ug sa special laws. So sa chapter 3 na dito ang penalties. Mauni ang mga penalties kung naka-violate ka under dani nga act. Number 1 is ang any person found guilty of any of the punishable act. So katong bisan kinsa nga makita nga guilty siya or ma-found guilty siya, dani nga act shall be punished with imprisonment of prison mayor og naay multa nga at least 200,000 pesos. Number 2 is ang any person found guilty of the punishable act under section 4A 5. Mauning misuse of devices nga mapunish ka with imprisonment of prison mayor og naay multa nga more than 500,000. Number 3 is ang any person found guilty of any of the punishable act enumerated in section 4C1. Mauni ang cybersex. Kung guilty ka danhi nga crime, mapunish ka with imprisonment of prison mayor og naay multa nga dili mulapas og 1 million pesos. Ang number 4 is any person found guilty of any of the punishable act enumerated in section 4C2 when is ang child pornography, mapunish ka kung pila ka penalties ang naa sa RA number 9775 which is ang Anti-Child Pornography Act of 2009 og 1 degree higher ang imuhang penalty. Ang number 5 is ang any person found guilty of any of the punishable acts enumerated in section 4C3 which is ang unsolicited commercial communications. Mapunish ka og imprisonment og arresto mayor og naay multa nga at least 500,000 pesos. Ang number 6 is ang any person found guilty of any of the punishable act enumerated in section 5 which is ang mga other offenses na to. So mapunish ka imprisonment siya og 1 degree lower og naay multa nga 100,000 pesos. Chapter 4, we have enforcement and implementation. Sa section 10, mauni ang naay authority na mag-investigate or magdakop sa tao nga nakalapas dinhi na balaod. Ang section 11, mauni ang mga duties sa usa ka law enforcement is responsibilidad nila ang insurance og paglikay niini og paghatag og awareness mahitungod sa usa ka teknolohiya. Ang section 12 we have sila ang naay awtoridad na magkuha og mga impormasyon og pag-record sa mga technical or mga electronic traffic data dito sa computer system. Ang section 13 ay preservation which is ang mag-subscriber information na anay connection sa communication
service ma-preserve a minimum period of 6 months. So, sa Chapter 4, Section 14 is ang disclosure of computer data. Mauni ang mga law enforcement officer mag-issue sila og court warrant sa mga tao nga naka-violate danhi nga balaod sa within 72 hours. So, sa Section 15 na dito ang search, seizure, and examination of computer data. So, ang law enforcement officer mag-search sila og mag-seizure sa warrant o properly issued para mahatagan og alarma or mahatagan og prevention ang mga tao nga involved danhi. So, sa Section 16 naa dito ang custody of computer data. So, ilan na nang ginabantayan or ilan na nang gina-custody ang mga data nga naa sa computer. As ang mga law enforcement officer within 48 hours dapat na-examine na ang proper warrant. So, Section 17, ang destruction of computer data. So, sa mga law enforcement officer, ilan na nang gina-destroy ang mga computer data para ma-subject sa preservation o ma-examine na to ang data nga ilang na gina-destroy nila, nga gina-destruct nila. Sa Section 18, na dito ang exclusionary rule. Kani siya is katong mga ebidensya nga nakuha, kuan siya nga without a valid warrant, kuan siya kanang inadmissible siya, ginadili siya dawaton sa ini nga proceeding, aya magkorte sila or aya sila mag-adto sa court. Katong mga ebidensya nga ilang nakita, dili to siya inadmissible kung walay valid warrant. Section 19, ang restricting or blocking to computer data. Mao na ni siya nga ang computer ilan na nilang ginablock na nila ang mga access dadto. Ang kinsay nakasulod dito sa mga computer data, ginablock nila ang mga access dadto. Ang mga Department of Justice ang mag-issue dadto nga order nga ipablock ang mga access dadto. Sa Section 20, narito ang non-compliance. Failure to comply. Kung masayop sila o comply dadto, ang mga law enforcement authorities, mapanis sila sa violation of Presidential Decree No. 1829 with imprisonment of prison correctional in its maximum period. Makamulta sila og 100,000 pesos. Ang non-compliance with an order issued by law enforcement authorities. Chapter 5, Jurisdiction. So, sa Section 21 is jurisdiction. Ang jurisdiction is the regional trial court shall have jurisdiction over any violation of the provision of this act, including any violation committed by a Filipino national regardless of the place of commission. So, ang jurisdiction is natay lain-lain nga mga jurisdiction, which is ang katong municipal trial court, katong regional trial court, o katong andala si Sandigan Bayan. Ang sa katong nasa municipal trial court is moto siya ang mga atong na-violate sa mga regarding sa city ordinance or mga rules and regulations nga gipatupad sa kanang municipal trial court, and katong parinta rules, katong mga traffic rules and regulation mo na siya. So ang sa regional trial court is muna siya ang katong mga case about sa mga rape, sa katong mga bawsi. And then sa Sandigan Bayan is katong mga grade 27, katong which is katong nakakomit, katong naa nagtrabaho sa gobyerno or basta kay katong naay grade 27. So kaning jurisdiction or kaning nasa Section 21 is dako kay siya og katabang nga information about sa cybercrime. Chapter 6 is international cooperation. So sa Section 22 is general principle relating to international cooperation, which is katong mga important like sa or mga relevant information, just like sa mga evidence sa
the about drugs. Chapter 7, Section 23. So, sa chapter chapter 7, Section 23 is Department of Justice. So, ang kaning mga Department of Justice is muni sila ang gitagaan o katungod nga maghandle about dara sa kaning cybercrime or sila ang naay mga katungod. So, Section 24 is no dani siya ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center. So, ang kaning cybercrime investigation is sila ang ga-investigate about dana nga crime nganong nahitabo na siya or kanang kinsa ang nagbuhat. So, sila dani or dapat sad mag-coordinate sa taas sa kaniyang mga investigador. Section 25. So, ang Section 25 is kaning composition. So, gakompose sila which is kanang para daning executive director. So, ani sila is kanining mga tao nga kaning which is kanang expert sila about tara kanang mga na ilang skills or expert sila about darang mga cybercrime. So, expert sila about sa cybercrime or sa kaning technology. So, sila ang sila ang di bali mura kaning ga handle or sila ga compose. And then, the lastly, Section 26 is the power and function. So, na power and function. So, ang ilang power and function is nadain dari kung unsaon pagpa-prevent ang usa ka cybercrime. So unsaon nila para ma-prevent. So naghimo din sila og kaning which is kaning na sila mga program or which is ga-discuss sila or ginakuan na nila ginaghatag silang mga naghatag na sila og mga information is sila nang ang mga about the risk unsa nila pagpa-prevent kuan nila naghatag sila lang kuan ang nagtudlo sila sa mga private school or nagpublish sila og kaning mga lain balaod para lang gyud or gipublish nila ni nga act para lang gyud ma-prevent ang usa ka cybercrime. Chapter 8, Final Provision. Some final provisions. So, Section 27 is appropriation. So, ang appropriation is wala kay katungod or wala kagitagan og proviso para manghilabot ana nga idea or kaning document. So, na siya penalty or na siya penalty nga amount of 50 million pesos shall be appropriated annually for the implementation of this act. Section 28. So, ang Section 28 is implementing rules and regulation. So, nag-implement na sila og mga rules and regulation para maawerta para dili ta makahimo dana nga mga butang which is ang cybercrime. So, ang Section 29 is separability clause. So, kani siya is kung invalid siya is this is separate siya which is mabilin lang siya kaning kung na other provision nga wala na affect or mo effect. 30 which is the repelling clause. So, ang katong mga balaod nga kaning anang murag wala siya murag dili siya pwede dara nga case is gipawalang bisa siya or katong dili or katong mga uban nga mga information or katong mga uban nga mga uban nga mga act o nga dili dara pwede nga balaod is wala siya gipawalang bisa. So, Section 31 is effectively. So, naipik dayon siya sa pagkamandayon is naipik dayon din 15 days. So, pag human sa epik sa 15 days is muna din siya
complete na dayon siya. So pag human nga complete nga na human na tanan, which is na sakto na, which is kaning murag pwede na siya i-publish, is or kanang pwede na siya i or pwede na siya i-publish.